Good evening, guys. Welcome to our YouTube channel. Vlogger, yours truly, Sister Juju Nopal. God is good all the time and praise the Lord. Happy Fiesta, Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. So, atong pagaisgutan karon mao ang si Santo Niño. Batu balani sa gugma, sada ang tao pinalangga, kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilaba. Viva Pits Señor! So, sa unang panahon or sa Old Testament, atong makita ang mga pagano nga wala nagatuo ni Yahweh o sa Diyos. Dili kini sila Kristiyanos, Islam or Judaism. O ang Pilipinas, sa unang panahon, ang pagtuo usab mao ang pagano. Nga nagtuo sila o daghang Diyos sa kinaiyahan. O aduna gani sila'y gihimo o basically festival kung mag-worship sila, mag-offer sila o ritual or dance para sa pagsimba nila sa mga kinaiyahan. O miabot ang Christianity sa Pilipinas nga gidala sa mga katsila o gidala usab ang imahin ni Santo Niño di Cebu nga mao ang original nga gidala ni Magellan. Ug dinha nadawat nato or gi-accept nato ang Christianity. Ug bag-o lang gani nato nga gisaulog ang 500 years sa atong Christianity nga pagtuo nga naabot ni atong 1521. O sa 2021, 500 years. So, sa Basilica del Santo Niño de Cebu or Sugbo, mo dito akong lulo sa una, kanunay ko makadungog Sugbo. Kay Sugbo di ay ang tawag sa Cebu sa unang panahon. So, ang maokini ang pinakakaraan nga Roman Catholic Church sa tibuok nasod Pilipinas. So, ang Santo Niño nagasimbolize kini sa batang Jesus nga usa ka reliyosong larawan ug mikaylap pagsimba ang milagrosong larawan sa mga Pilipinong Katoliko. O gani ang sinina usab ni Santo Niño nagasimbolo di ay usab kana sa Spanish monarchy nga buot ipasabot nga nagahari sa gingharian sa imperyo o sa soberanong magmamando. Mao din na iyang sinina every year ilisan gyud na siya nga nice jud kay na iyang sinina ni Santo Niño kay monarchy. So nagsinulog usab kita alang sa pagtahod sa balaang bata nga maong si Jesus, a prayer dance sinulog. So, kung doon natin pangayoon gani, isinulog ta ako sa una sa bata pa ko, gisinulog ko sa Santo Niño, gikugos ko, gikarga. Pit Señor, no? Sigana. So, kung naay pangayoon. So, ang Pit Señor, Pit, nagpasabot kinig sangpit. Nga gisangpit nato ang batang balaang bata nga mao si Jesus. Ug ang pagdebosyon sa Santo Niño nga nagpasabot kini nga mao ang kahayag bag-o lang ta nga nagselebrar sa Pasko nga natawo ang kahayag nga mao si Kristo, mao ang anak sa Dios, mao ang nagpakatao ni Mama Mary sa lalang sa espiritu ug magpuyo uban kanamo or kanato. So nganong ang Santo Niño naaman sa Katoliko? Makita bago na nato sa Biblia ang Santo Niño? Nagpasagad na lang yun yung mga Katoliko ba? No? Wa man gyud na dinha sa Biblia ang Santo Niño.
Wala gyud basta mobasa ka og Biblia nga Bisaya. Pero kung kinat sila ang imong basahon, ana agid na. So Isaias 9:6 nag-ingon. Nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa panagdait. Kaklaro ani, nga naa namang gani dinhi ang Holy Spirit nga mao ang magtatambag. Anaa na usab diri ang amahan, nga Dios nga gamhanang amahan hangtod sa kahangturan. Ug anaa usab dinhi ang anak nga mao si Jesus Christ, ang prinsipe sa panagdait nga miabot ug nagpakatao. So, mabasa usab nato sa Lucas 1:35 nag-ingon. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaang bata, kaklaro balaang bata, tawgon nga anak sa Dios. Balaang santo. Ninyo bata. Ug mabasa nato dito sa Isaias 9:6, batang lalaki. Ninyo is batang lalaki, ninya is batang babae. Santo, balaang, ninyo bata. Nga mao si Jesus Christ nga nagpakatao. Dinha ang kadaugan ug kalampusan ug katumanan sa Christianity. So, klaro yun na mga kaigsunan ko ni Kristo. So, di na ta magduduha. Ako sa una, nagduduha ako nga naman sa tuninyo. Unsa man ang sa tuninyo? Daghan kay kog mga question sa una. Pero karon nasabtan ako. Nga si Jesus Christ kana ang balaang bata. Ug tinuod yun ng giingon nga daghan kayong mga milagro nga nahitabo. Bisan diha sa Sugbo or sa Cebu, daghan magkaamorsiko ng iyang sinina. Musuroy, no? Magkaamorsiko, ingon to akong lolo sa una. So, daghang mga testimony nga mga milagro nga nahitabo sa balaang bata nga mao si Santo Niño, si Jesus Christ. So, sa ako sa kinabuhi, adun ako'y testimony. Nag-aalagad ako or nagboluntaryo ako sa Santo Niño Parish Bula sa Chinsan. So, dito, kung gitudluan pag-ayo, no? So, pagkatapos, mga pila ka tuig, miuli ko sa Bohol, sa akong yutang Bohol, no? Yutang Bulanon, mangkuay ko, Bulano, Boholana. So, pag uli na ako dito, nakaboluntaryo gihapon ko, kadali. Tapos, nangayo ko sa Ginoo or sa Santo Niño. Piyesta to niya. Mingon ko, Senior Santo Niño, piyesta nimo karon. Mingon ka, pangayo kay ka pagatahagan. Panuktok kay ikaw pag-ablihan. Mangayo ko nimo karon ug manuktok ako nimo karon nga hatagi akong trabaho nga arang nako hatag nako maayong kaayuhan sa akong mga anak kay pertig yung lisura sa among kinabuhi ato. Pag uli nako sa balay, niabot ang akong manghod ug mingon, i-prepare ang imong passport kay ikaw ang iplanuhan nga mopuli sa ni Joy kay magminyo na siya ug ikaw ang ibutang nga sa iyang amo. So ko, Lord, Santo Niño, grabe ha, karon pa gani, no? So response dayon. So sunod daghang nag-ingon, makaadto bagog ka nga naa kay Twitter. Iko kung gusto sa Dios nga makaadto ko. Makaadto. Why makababag bisag si kinsa. So, pag-abot na sa medical, nakuyawan ang akong kauban nga akong pag-umangkon kay mabaragyo ko sa medical tungod kay doon ako'y thyroid. Apan, pagkadakong milagro. Kaya ako ginang gipangayo. Wala gyud makit-i ang akong thyroid. Praise the Lord. Praise Señor. So, nakalarga ko na morning na abot ako sa Italia. So, dako kaayo ug daghan kay mga milagro nga mahitabo sa atong kinabuhi sa batang Santo Niño nga mao si Jesus. Nga mangayo ta kay niingon siya pangayo kay ikaw paghahatagan.
panuktok ka ikaw pag-aablihan. So manuktok o mangayo kita karon ilabi na sa panahon sa pandemic nato karon nga nagkagabi na usab, manuktok ta og mangayo sa Santo Niño nga iyang kapistahan karong pitsa 15 ug 16, sa Bula 15, sa Cebu 16. So o ato sa pangayoon nga hatagan kitag kalig-on sa pagsagubang ni ining mga panghitabo nato sa bagyo, kay gibagyo gid pag-ayo ang Cebu, ang Subo, kay dinhapon miabot si Santo Niño. So ako ganing nakita nga ang gobernador sa Cebu mo halad siya og prayer dance alang sa audit nga nahitabo og sa pandemic. So atong pamalandungan mga kaigsunan ko ni Kristo nga ang Dios nung bata nagpakatao nga karon anaa maunang gitawag og Santo Niño. So maing gabi ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.